po ni guys, si Ruby Probinsyana. Welcome to my channel. Karon day guys, June 23 birthday sa anak guys. Nag-prepare ko og gamay nga among pagsalusuluhan sa mga igagaw ni Jack. So karon guys, ang unang naluto guys kay biko. Biko. Guys, magsulod ko og luto guys kay humbang baboy og gamay nga humbang gamay nga adobong manok. Nagpaprito po kog manok guys. Hindi naman ko makabidyo kung saan nakapag-prito guys kay wala maghawid sang cellphone. Bisag among kusina kay kanang kahoy lagi among gigamit. Basta lang malipay lang ang anak guys nga nagkuan mi kay tama sa speakers guys kay nagklase man sa karon ja. Naghuman po sa akong anak og cellphone kanya ang anak nga usa. So mao ko mo yung gigamit og vlog. So tanaw na to guys unja og bisay kuan sa iyang birthday. Malipay ba siya. Hey guys, mao na ni guys among nahimo ron guys sa akong birthday sa akong anak kani siya guys, mao ni siya nagka-birthday. Happy 21 birthday nak. Sana malipayan ka nak sa imong birthday. Bala gamay ra mong kuan guys. Kanang handa para ra pud ni sa mga igagaw ni Ja. So happy birthday nak. Happy birthday. Happy birthday nak. Ala, mga serving spoon gani. Sige lang, sige. Serving spoon. Tukutan eh. Nagkuhan pa siya kay mag... Halawa na ilud siguro. Masig na nak? Wala ilod. Wala na. Wag ito signal na wala. Galipod dress ko on. Walang signal, Gi. Sige, gani lang. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, sige na, kaon na. 1, 2. Sige, Blue. 1. Salamat. Salamat sa mga nag-sponsor sa iyahang birthday. Yan, sige na, kaon na mo. Sige na, ano mo? Ito, plato na lang.
Kanang lipajan ni Jaya anak ka kajug ngisi kay nay naghatag ni Jaya og kuan guys kanang cake nga arang ka cute. Nya salamat kadyo sa naghatag ani diyang cake. Salamat kadyo sa naghatag og cake kay nalipay jud kuno sa kados cake. So nag mga cake ni Jaya giwa-hiwa wa may ning kaon. Wala siya guys. Serious ako ma. Nawala na. Patay ninyo, Jin. Mauli na sila, guys. Salamat ka doon ninyo, Bian, Jun. Plo, salamat. Yung pag-ari. Salamat po sa pagkaon. Diya, why bring home. Silang ihatag dito sa kasada, guys. Pag-amping mo ka ng hinahinay ra. Salamat ha. Salamat po ka, Jin. Kay manalipay, Jin, nga. Ningabot mo. Kay maura dyan na yung kalipay nga magkita-kita ta. Diya pag-amping mo, diya. So wala sila guys, manakay na sila. Uy! Guys, nanguli na kang mga isuon guys. Da, mga to, mga celebrities ko lang kapuda to guys. Kay, nga naman dyan ning obligasyon nato sa itong kinabuhi nga kinangla nato nga malipay pagkatong anak. So mga game mo na tanan para nila. So mga to guys, nahaman ang awang kuan. Nanguli na sila nya. Nawa guys, hagards ka dyan. Daghang kayong salamat di ay sa mga nagsuporta di ay palitog cake ug kadtong mga ninghatag og pangluto namo. Salamat nimo, di man ka magpa-mention og kinsa ka. Salamat nimo. More blessing nya. Ako guys, may nahitabo sa mong birthday celebrant namo nga nalipay kay kuan lagi guys kanang 21, so mo gitawag niya og kanang kuan guys kanang dibu kuno og sa laki pa pero wa man sa lalaki jud guys kay kuan man siya as in pero kuan na jud siya namo kanang dawat na siya namo guys nga ingani siya soon kuan din siya guys police woman. So salamat og see you next vlog ta guys. Ay grabing kapuya na dyan ning editin karon. Bye.